atong suot ang pukaron watagan pagtagado pinadaha kini so si kalaki kada patago lang sa nga dagol kini gibuhatan og duo sa radyo ni Ray Arellano. Mga galang atong sender si Dagol. Problema ba ini sa akong asawa nga wag gyud ko magtuong makahimo sa ini. Kung unsa man akong problema, inyo ko ning mahibaw-an ron. Inaniyon lang ako pagsugod ha. Wow. Sa kaumot sa sudan. Ida. Nanuot-suhot man sa akong ilong bisag layo makay ko. Ang imo gid yung paborito nga akong giluto, dong. Ama ba? Pinanggagid ko sa akong wansawa ha. Sip-sip. Istoryahe. Ambi na imong sweldo. Kaya basig mahurot na nimo dito sa kidlap-kidlap. Bebe. Kita po yung unsam taon kay. Mao rin gilutuan ko ng mga sudan kinabaw kay sweldo na mo ron. Oh. Paita ni mo ay tasa ni mo adlebe. Sige na, Bi. Ituno lang na kay mangumpra ko. Kay wanay surat tong ref. Dira oh. Si bida sa nimo. Di gyud niyo buhayo kadiyot ang kwarta. Sugaton mo dahil nimo. Gusto na dagul. Uy, wala na sa script imong gipanulti. Taas na kay kag adli. Dira oh. Sos. Ako pa rin ipasaka sa ato ang aparador. Isuod ko ni. Uy, anak. Basta ko ng imong sweldo. Oh. Mura man ikaw. Ano man? Dako man kay pahak. Oh. Naibabay akong pila imong sweldo. Unya nga nung maora man ni, ha? Asa ba paingon ang uban ani? Nasangit? Nailaing tax collector na gol? Ay, di, ori ako kubro. Unya nga nung kuha man sa klibo, be? Ay, ako gibayad sa kantin, oy. O, di na ako bayaran nga. Kaon mo to na ako dito taon. Dakuha din mo kaon, no? Kung ikaw ra. Usa magid kalibo ang missing. Sa una nga mag-atuan ko nimo dito, adto ko maniud to, adto ko mo snacks. Ang imong mabayaran kada sweldo no, 800 ra gyud, duha pa ganita. Karon na hinuon nga wa na ko mag-atuan, ikaw na lang usang magkaon dito mo abot ni 1,000. Wow, ting heavy. Paminaw ro gaday na unsam kaya akong utang sa kantin 500. Kapin pa yun. Yan apa mo gibayaran buhat tisi. Kato di sige na tugo. Luto di ay nang buhat boneless. So, 300. Unsam. pila? 300. O 800 tanan, asa man 200? Gibayad ako sa pumot. Nangutang ka pahumot? Kisa bay? Hala, uy! Kisa bay kita-gatan mo pahumot yun? Kanda di mo gigamit na unsa ba ka? Hala, no? Itab yan ni mo eh. Oh, mau ba, anak ba? May naklaro, aron may trampas. Sige na, pag-ilis na dito, aron mo kaon. Ay, pagkakidor. I love you. Dok! Uy. Day. mo, kuyo? Ay, ikaw lang pangumpra rin. Ikapoy ko. Kanta-kanta lang ko dire. Para pa-relax-relax ba? Nala, sige. Ako na lang mangumpra, ay. Kiling day. Hapitin akong barbas taon, ha? Tagsara kayo. Tagasan kayo akong bangas. Uy, tagsan lang kayo kumag... Gilok na kayo. Tagsan kayo kumarbas. Imo nang barbasan? Okay, gilok kayo dapit sa may liog. Ayaw. Oo. Ayaw, barbasi. Ang ayan makaana. Mura kag si Kenny Roger. Okay ni Rogers lagi ako na. Pero ako tingog. Max Urban. Huwag yung ibilyami. Hay, basta ay nagbarbasi. Barbasan kaya ni mo na. Malas gid ka. Magubot gid ta. Oh, unsa? Nahibong yung ko nga nung di ganahan akong asawang mamarbas ko, bisag labong na kaya kong bungot, gilo kayo sa may liog dapit. Pero arway samok, ako lang gikurtiha gamay. Kunya sila yung natuhog na mi. Tuhog, di kaya akong asawa. Day. Jesus, liga ko siya na ko. Uy, mayang kamot. Iyagsa nga sa kunaw, ihapyod-hapyod ang akong suwa. Ihapyod-hapyod ang akong bungot. Mo din siya ganahan nga barbasa ng bungot ko kay ganahan din siyang mapirapyo sa bungot. May agong na Babes, nindot ato sa lidang atong kita na away. Bitin ka ay ko ato. I-review unta ta. Review ta. Dintam review ato taon ay kay di mo na parehas ka ni ato sinihan. Bisa ka pila pa ka ma-review karon. Tagsan lang ka salida. Kinahanglan nga kung masalida, gawas ka. Nya, suod sa nang lain. Gawas na. Da, uy, nindot ba unta da? Mutan tag-usap po niya ato, babes, ha? Bisa ka da adlaw bitong tanaw. Niya asa nang ta? Asa pa? Babog na ta. Dali. Arita agi ay. Para, dali. Ayaw dia, uy, delikado na dia. Si delikado. Nga, pero exit mo na diha. Maog ka ng delikado, kaya na magawas ang kayo.
asawa. Mayan niya ako. Huwag mamasiyakit siya ang anak ko'y bungot. Hamis na kaya ako na. Matog ko. May na ako dapat niya. Ngita po doy. Ay, di laro ng taon-taon niya among suga. Paungon na akong kanila. Paung na. May na ako dog. Higda ako tapat sa asawa. Hindi siya makamatngon. Oops. Salamat. Nakahigda na yun ko. Huwag siya makamata. Matuog lang ko. Ugman lang ko mag-aso ni Wilmas tanan. Ugman lang daw istorya daya. Ay. Biliso siya. Naibaw kasi ni uli na ko. Ay, ang iyang kamot, hindi ka na mo ginayag sa akin sa padoong sa akong naong. Wa na raba ko'y barbas raba o bangas di ay. Uy, Ay, gimas siya ako naong. Parang nangita siya sa kubo. ay. Naibaw siya nga na ko'y bangas. Oh, Fredo, ano may arimang ka? Muulit ron akong bana. Ito siya overtime ron, uy. Diba? Sabi ko? Sabi ko ba? Dagol, ikaw ni? Ako taon! Waka kailan ako! Wala naman ko kay bangas ko. Adi ay, ang bangas na imong iladan, maudi hindi yung ka gusto mabarbas ko, kaya ron mailahan mo nga, inigtapa di mo, dili imong laki o dili ako, ha? Animal ka! Kasi nga din, Fredo. Uy, Isang na, Fredo, ha? relax. Uy, gidaman ra ko. Ay, lubya! Perte kita na mawawaya itong gabi o nabis sa the booking na siya. Di yun mo angkon nga may laking kanahan. Karon, wa namin magtagdan na sa kong asawa. Wa ako muhatag niya kwarta para bayad suga. O saman ko kamoy pasultihon. Ako gusto nga, mulayas niya akong asawa. Saman, bi, Ate Pres, Bambina, sa'yo na unaan ninyo, ani. Kung kamoy pasultihon, dagol. Hello, Ate Pres! Good morning! Sa tanan! Sa tanan mga naman dito karoon, Ate Pres. Thank you kayo. Bi, kuhan, dagol. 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 Sa may problema ang dagol. Ay, po. Ay, Ate Pres, ha? Ang problema, taon ko, Problema ni kapatid. Dagol. Ang gutom-gutom na yun, Ate Pres. Ang problema niya, kanang, mao ni, perti ko taong awaya taon atong, ay, katong iyahang uyab lagi taon na iyang asawa nga di masugot, na mawagtag niyang bungot. Ay! Oh. Ang asawa, di ba sagot nga kwaon ang bungot sa Kay bana? mao di titibailahan niya nga, iyang nay-uyab ang asawa, Ate Pres. Ang usaw, Ha? way bungot, si Dagol may bungot. Ngayong uyaboy bungot. Wa. Ngayong bana doon na. Oh, karon kay Dayon. mao din siya musugot nga barbasan ang iyahang bungot Bana. sa iyang bana. Kay, Kay may bawal man niya. Kay ugway bungot, iya tuguyab. Ug nay bungot, iya bana. Oh. Karon na marbas man iyang bana. na di siya kaklaro, di siya kita. Paungon man suga. Ang pagod na suga. Paungon man. Yang Paghikap niya siyang yang bana na marbas na lang gulyat kay kanang katol. katul. Parehas na ako kung dili ko ka barbas ako ang bangas bitaw no. Mga tol ko nya murag magpupuwa. Di pala sa una nga pwede nagpatason kada bitang gihimo kong Jesus Christ sa Rocky Paris sa Mambaling tagal kay kog bangas. Di ba? Oh, karon karon na edad ako sa Dahil na bitaw. so kung magpatubo ko bangas mga tol. Oh, Unya, kung tol, gibarbasan niya kay katol na. Unya to, karon pagkakuan. Pag-abot niya lan, Natog na yung basawa. Ah. Pero bakatog, nanad may nga asawa nga hinulon lagi yung naong kay para mailahan niya. No. Pagkana, Way wala may barbas. Way bangas na. Uy, bangat. Niya may asawa. Uy, Prido, ni amang ka. Hala. Nabuko. Nabuko. Nabuko daw, eh. Unya? Nalali sila. Di na bagin mo angko niya asawa kay gidaman ra kuno siya. Baka ko, no? Baka ko niya asawa. Oy. Di maayo. Kuan, unya, yung sa may problema sa yang banaron. Iya tang palayason kay di man gyud siya palayason niya. Be og kapoy pasalti yun. Palayason ko ba ning baka ko na kong asawa? Oh, ambot na dili ta makakuan kay tingala. Ilaham ko ng problema at no? Kay ug imo inon nga palayason niya. Kaya baka si imong bana nga palayason nimo di ka maluoy o di nahigugma ka man kaha. Pero inana good mahimo magmakatarungan nga gamgura ko. Oh, gidamgo lagi. Oo, nga. Pero ang kapait at pres gigangan siya lalaki. Mao lagi na nya muna iyang katarungan nga dabgura to nako
Damgurawa. Nga kisa maprido imong ngalan. Muna, mangita siya. Mangita siya. Ako uyab sa una. Mangita siya ko nga classmate Baronia. Ah. Di ba? O pero ligon mag-ebidensya kay kumpare daan naman ingon nga Ningon dunay nga, laki naay lalaki magsakanan. masakasaka. Oo. Ningon man. O lagi, pero wa man gud siya makaakto cute. Mao lagi, mo Ang sige. kuan gyud ana nga, naagyo ka makaakto gyud ka nga naagyo laki nga Ah. gikuan ang imong asawa. Mao gyud. Kana inana mga mahimo mo na pag-deny gud. Dili man ka makakuan gyud kay wa man kay ebidensya gyud nga klaro. Sigili ko na ba ang game sa man. Sa may imong gili. Oh, siya ko na ako ibiki. Okay. Kada gabi magdam ko kog nilay nga laki para makatuo yung Mo, bana. posible sa rin. Oo. Ay, namgo gyud ay kog mga laki, no? Hindi ka sunod gabi, basta ko, alon. Pero atong itolerate ang iyang gibuhat. Dili para na ko ati pres di bayo. Bigay bayo, Di pero- bayo kay nana magud siya bana god. Pero Ang bana tapos siya ka. sakitan gyud ati pres ay kadam good. damguhon og laing laki imong asawa lain oy. Parang Bisag bisag bana ka. Og ha? Parang to yung bana kada gabi, dam ko lang siya balik di ba kagabi lang. Dili, Ating asabot ta. ibutan ta, iyang pasaylon, iyang gana, ibutan ta, kay wa may klaro ebidensya. Karon kay imo nang gipasaylo, pangita gyud kayo nga maaktuhan nimo. Oh. Di ba? Bana na lang. Oo. Panidaan. Nga, ada lang, Panidaan Gol. yun, oo. Batay, good call. Magsugo pa karong tao pag paniid nila niya videohan, di ba? Videohan kung asa sila dapita. Okay, listen. Oo. Diba? Camping naman na kaya nakadungog na mag-fredo na. Oh, pero malimot mo na usay pads. Pagpasunod ng client tao. Ispiya. Oo, gilaing tao may pasundon, dili siya kay Oo. Nararon magsul siya tao nga mag-video nila kung asa sila dapita. Oh, ana na lang. Atong kuan natin press nga nagtrabaho sa abroad, yung mularga siya, pero wa siya mularga sa aeroplano, paabot sa airport, ni balik siya. Kaya inana nga Rapta niya. magpatuo nga nilarga Oo, nga oo. wa di ay. Or else, mabakasyon siya mga 5 kaadlaw kunuhay. Kana. Niya, doon na siya ipatungon ditong laing tao para makasakop. Pero yun ana, no? Bagitag bagay nga masakpan gani mo akto gyud nga kanay Akto gyud kanang gyud sulit nga ebidensya. Oh, nag ebidensya. Okay, dili malalim ang god nga ikaw ba na, unya ang imong agtang, giduhigag lapok sa imong Ani asawa. gyud maayo. Mao na. Oo, wala man ni detalye kung doon naman sila yung anak, no? Wa man, no? Bisag ikaw siguro ati pres mas maayo pa siguro nga ang bana makasa pero ang Mas asawa mayo murag pa. gyud Mas maayo. may pa. Duna pa'y katarungan or dili kayo lain paminaw. Paminahon. Okay. Kaya murag maumang yun mo mga laki. Nana mano. Okay. Poligamos man ang Oo, lalaki. pero ang babae good, once nga mainana murag batik Batik yun, yun. no? Batik. Dili kay ang babae sa garal binag inahana na kay anak iwag manggugas pa ni malay unya ang sa kakaraanan sa dan kani manggugo ng mga bana at press amo lang ano kanang sa kakanaog sila laki man jud sila magkinaunsa di man sila mabasag di man sila mabuak Tinoda pati gyud ay. oh Pero panidi lang dagol. Panidi lang, Pero dagol. nga kay ebidensya Mao na. klaro. Oo. kayo sa akong gidudahan at press magsige man siya paningil sa kwarta Kwenta sa. katubay nigsundo siyang bana pilay na kuwang pilay magsige siya kwenta sige Uka, karon ayaw na. Kutuhin ang iyang kuan kanang ikay gunit kay doon na makipagduda para nako ha. Kung doon na nakipagduda ina nga o sige karon ako na imo gunit. Tagaan lang ti ka konsumo or ako mo palit sa konsumo sa atong bahay. Oo, ano? Tagaan lang ti kag allowance gamay na lang. Ayaw gihatag at tanan. Oh, ana lang gol. Kay doon na ka na may pagduda. Ana, bag. salamat sa pagpadangat etong tulumanon Kula ko ang puzzle dihon.